yung bahinon? Leader man ko. Leader nyo ka mga bata pa man mo. Bata. Oh, 500 man. 500 nga 1,000 man daw ko rin ingon. Sip yung pagdungog sayop. Ayun, alay, mamaak man kalay. Na bahala brad sa mga sakop nimo brad. Sige, brad. Brad. Brad ha? Okay, sige. Oh, mads, imuhan ni mads oh. Oh. Tag 500 yung mga sakop nimo mads, 500. Kasi 500. Oh, 500 mads. 500 nga 1,000 man daw ko rin ingon. Sip yung pagdungog sayop. Ayun, alay, mamaak man kalay. Ano ka sa dili 500. Kanay mo 1,000 na pagdungog. Sunod ka man na siya. Pero imuha na lay. Ano di ko ka pamaak mads, dili ko ka pamaak imuha mads. 2,000 lang imuha mads. Importante na imo diya. Okay, sige, mas maayo hinuon eh. Uy! Mga to na dito kuanan yung bahin bagay nangamang na sila layo. Nangamang na to. Pero nasunod lay. Ayo pag inaana lay. Dako na. Bala ka mads kay sunod ka mang isa ka bibo na. Ana si Michael. Naghatag daw. Karon Ang amo. asan among bahay na mo. Naon sa yung bahinon? Leader man ko. Leader nyo ka mga bata pa man mo. Bata. Bata pa lagi me. Pero sakto na may mag-edad. Tigawang manigdagway. Nagbutar na lagi me. Tuwa mo sa pikas sa leader. Tuwa mo sa pikas leader. Bulka dili na. Tuwa mo sa pikas leader. Ay, sos ko sa pikas leader adto mo. Ay, binuang lay. Pag binuang lay. Ano nang lista ka lay imong mingyang lay. Tapos karon tinghaton na lay. Imong ming balik Ay, sa dito mo sa pikas leader. Dito mo sa pikas leader. Naunsa. Patarong lay kasunugon na mo na imong balay lay. Koy nanalay ang among bahin. Wa kanino mong tagaano siya pa yun nakadawat. Ano di ay? Nag-apil na sa pikas meeting. Ay baka sa isa man eh. Grabe ba kay? Mo-apil ng meeting sa iyo kayo. Grabe yung anong staff. Naunsa. Ang staff. Tinood man na. Pikas ito ko nag-apil ng meeting. Manday mo din. Ano analay? Nakatao. Kamu ba? Mga sigbin mo ka sa katanan ha. Ano mo? Ako nakakwarta naman unta ka mga kanahanan mo. Nako magid mo kay lagdonan magid mo kay sa kuha. Sabi ni mga tawanan nga. Nakakwarta naman gid unta ko, animal gid si bulket wag gid hinungdan nga pagkatao. Anda lang gid ka. Tukon tagid ka sa ilagot gid sa tawanan.